Children of God, mga anak sa Diyos. Sa ika-17 nga siglo, grabe ang paglutos sa mga Kristiyanos dito sa Japan. Gidili sa mga otoridad ang katolikong pagtuo ug ang pagbaton bisan usa lamang ka krus o image ni Maria mahimo na nga hinungdan sa pagkabilanggo o sa kamatayon. Tungod niini, daghang mga hidden Christians nangitag paagi aron mapadayon ang ilang pagtuo. Kung sa ilang gibuhat, ilang gihulma ang mga imahe ni Maria nga susama sa dagway ni Canon. Si Canon mao ang imahe sa kaluoy sa tinuohan nga Budhismo nga iladong simbolo sa kaluoy ug pagkamaluluyon. Alang sa mga dili Kristiyanos, ang maong estatwa murag ordinaryo lamang nga rebulto ni Canon. Apan alang sa mga Kristiyanos, kini usa ka hidden image ni Maria nga ilang gihatagan og tukma nga debosyon. Gitawag kini nga Maria Canon ug nahimo kini nga simbolo sa ilang kaisog ug paglahutay sa pagtuo. Sulod sa kapin duha ka gatos ka tuig, daghang pamilya ang nagtago sa ilang pagtuo bisan walay pari ug walay publiko nga pagsimba. Ang ilang kasaysayan nagpamatuod nga bisan unsaon sa kalibutan sa pagsumpo sa pagtuo, ang gugma alang sa Dios mangita gayud og paagi aron magapadayon. Mausab kini ang espiritu sa ebanghelyo karong adlaw. Si Jesus mismo nagpasidaan sa iyang mga tinun-an nga dili sayon ang ilang misyon. Adunay paglutos, mga pagsupak ug mga pagsulay nga ilang atubangon tungod sa ilang pagtuo. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, sa tinuod nga pagtuo, dili malikayan ang pagsulay. Si Jesus wala magsaad sa iyang mga apostoles sa sayon nga kinabuhi. Hinuon iyang giandam sila nga mahimong sama sa mga karnero taliwala sa mga lobo. Kini nga paghulagway, klaro kaayo kanila unsay buot ipasabot ni Jesus. Ang karnero walay kusog batok sa lobo, apan adunay magbalantay nga dili mobiya kaniya. Klaro kaayo nga ang karnero wala gyoy laban sa lobo, apan ang karnero makasalig nga depensahan gayud siya sa iyang maayong magbalantay. Bottom line, mao nga ang atong pagsalig dili sa atong kaugalingong kusog, kundili sa Ginoo nga nagbantay kanato. Si Jesus mismo nagkanayon, "Behold, I am sending you like sheep in the midst of wolves. So be shrewd as serpents and simple as doves." Matthew 10:16. Sa binisaya nga hubad, gipadala ko kamo sama sa mga karnero taliwala sa mga lobo, busa pag mabinantayon kamo sama sa bitin o magmalumo kamo sama sa salampati. Ang iyang buot ipasabot mao ang pagkamabinantayon uban sa putli nga kasing-kasing. Ang Kristiyanos kinahanglan maalamon apan dili mamakak aron lang malikayan ang kalisod. Daghan usab karon ang nakasinati og paglutos. Dili man tingali pinaagi sa pagpriso o pagpatay, apan pinaagi sa pagbiay-biay, pinaagi sa discrimination o pagpugos sa pagbiya sa mga prinsipyo sa ebanghelyo. Adunay mga estudyante nga kataw-an tungod kay dili mangupya. Adunay mga empleyado nga madiscriminate tungod kay dili mudawat og suhol. Naay mga manag-uyab nga mahimong singhagan sa ubang mga tao tungod kay ilang gipili nga magpabiling putli diya sa ilang relasyon samtang wala pa sila nakasal. Gani sa mga komunidad nga talamak ang pagpalit og boto, ikaw pa ang makasab-an kung dili ka mudawat og kwarta. Sa tinuod nga pagtuo, dili malikayan ang pagsulay.
Ikaduhang punto, ang balaang espiritu maghatag kanato sa hustong pulong sa panahon sa pagsulay. Gipahinumduman ni Jesus ang iyang mga apostoles nga wala sila mag-inusara kung moabot ang panahon sa pagsulay. Ang balaang espiritu mismo ang mulihok, pinaagi kanila. Dili kinahanglan nga mahadlok sila nga basin dili sila makahibalo unsay isulti. Nisaad mismo ang Ginoo nga dili kamo ang musulti kundi ang espiritu sa inyong amahan maoy musulti pinaagi kaninyo. Kini usa ka dakong saad alang sa tanang nag-alagad sa Ginoo. Kung matinud-anon kita, ang Dios maghatag sa hustong kaalam ug kusog diha kanato. Usahay, mahadlok ba ta sa pagdepensa sa atong pagtuo? Basin adunay mangutana o lisod nga pangutana. Basin maulawan ang atong kaugalingon. Daghang kay taghuna-hunaon. Apan ang importante, dili ang pagbaton sa tamang tubag. Ang importante mo ang pagbaton sa kaisog, sa pagpamatuod kang Kristo, uban sa pagka mapaubsanon ug sa gugma. Ang balaang espiritu maghatag kanato sa hustong pulong sa panahon sa pagsulay. Story time. Sa unang mga siglo sa Roman Empire, ang mga Kristiyanos usahay giakusahan nga mga atheists. Dili kini tungod kay wala sila mutuo sa Dios, kundi tungod kay ilang gisalikway ang pagsimba sa daghang Roman gods ug sa emperor nga giisip usab nga adunay pagka Diyos. Alang sa Romanong katilingban nga pagano pa kaniadto, ang dili paghalad ngadto sa mga Diyos ug sa emperor usa ka pagsupak sa estado ug usa ka hulga sa panaghiusa sa Roman Empire. Mao nga ang pulong nga atheist gigamit batok sa mga Kristiyanos. Kay alang sa mga Romanong pagano kaniadto, wala man sila mutuo. Kining mga Kristiyanos wala man mutuo sa mga Diyos sa Roman Empire. Kining seryoso kaayo nga akusasyon tungod kay mahimo kang dakpon, kumpiskahon ang imong kabtangan o silutan ka hangtod sa kamatayon. Apan wonders of all wonders, no? Miracles of all miracles. Bisan pa niini daghang Kristiyanos ang nipili sa pagka matinumanon kang Kristo kaysa paghalad ngadto sa mga Diyos sa Roma. Ilang gipakita ang tinuod nga pagsimba alang lamang sa usa ka Dios. Ang ilang kaisog nahimong lig-on nga pundasyon sa simbahan. Ug hangtod karon ang ilang ehemplo nag-awhag kanato nga dili ikaulaw ang atong pagtuo bisan adunay musupak niini. Children of God, mga anak sa Dios, ang pagtuo dili kanunay sayon apan kini kanunay takos paningkamutan. Ayaw kahadlok sa mga pagsulay nga imong maatubang. Ang Ginoo wala magsaad o kinabuhi nga walay kalisod. Apan nagsaad siya nga dili taniya biyaan. That's for sure. Saligan nato ang balaang espiritu sa matag higayon nga kinahanglan tang mubarog alang sa kamatuoran. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Usamis City, probinsya sa Misamis Occidental. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.